nako ay gwapo bitag kulintas. Babo. Ano siya? Kaliya. Tawa sa. Ang problema na yung siking motor. Isa kay gani. Ang payong. Mambag na. Sat. Iyawag sapatos. Tanaw sat. Gilong-ag na ng kamantik sa. Yato, dira naman ang bag. Ay ito gani mo. Ya parid dito. Ayun ako. Katagkara na ko. Dijoy kanang palit ko ni sang sa kaon si Joy ha. Idoko ang payong gamay. Sige. Adi tanaw. Maniti sa pala niya. Libra. Sat. Yes, sir. Lamin ka siguro.